This message is live from the International House, broadcasted live via satellite through phone patch. Hi Manoy Pips, ano sa imong mensahe para kang Frandel sa imuhang birthday? Iyahang birthday? Fran, happy birthday. I hope magkita ta para hindi mo kong librehon. Sige, pag-yoyo na mo. Muna mong food. Muna si Frandel, oh. Muna mong goan. Birthday. One of the birthday celebrators. So, kato isa, oh. Dapat kani atong dugay ra ang birthday oy. Gani ang tigal ko dugay mo. 21 sa Facebook. Ginadugay nito di ba nag-greet ko? Nag-greet ko oy. Ingon ko happy birthday. Karon. Unsa na kay mong sulti? Gilay niya wala. Wala. Wala na basa. Ay. Video di mo so? Tabunan ni ko. Lain naman ang Facebook karon kay pag mo-write ko sa imong wall, wala ko kabaw ko nag-reply si Joy. Oo. Di ko Unless kung mo click ka sa picture na kitag ka, di ba? Pero sa imong wall, wala naman. Wala na notification. Alam mo ko nag-comment si Jipoy atong Abu Saya mga picture sa Oo. Ako kayo, dito ang akit Basta nakatag lang. Wala kay Antiochos. Kibido. Ibido. Gabi do, ikaw. Marami ang biko, in fairness. Ano mo dyan kasi natang? Labi naglibre. Ah, pwede. Durating lami, ah. Nabi ang biko, iko ang heter ani o. Uy, mag-Christmas party ko! Lagi, sunyo niyo ba? Basta ako nagyapon. Kasaman? Pila kita sa una sa to ako? 200 ko no, limit. Manoy, 200. 500? 500 Uy! kung sa una. 500. 500. Uy. Kataman to tawag ka, Enchanted Enchanted Kingdom. Kingdom. Tama na tas gawas. Pagkas kaya ako mahod, sorry kayo. 500. Ay, mo naman to. Ako mahod, oy ki. 500 man to, di ba? Nayan kayo. Kasi karon daw Nayan kayo ang siya, as in. Ha? Kawan. Okay naman to, eh. Unsa man? Unsa man plaza na to? Oh, Sige. Marinche, wala ka. Onya na. Ay, ang pinaka Oh, kanang extension gift man ta last year, di ba? Second year man last year, kaya extension na ako ng third Pati year. may Tama. Yun kayo sa po. Pag kasi kanya na to kay 200 naman siguro. Sige, sa Di ba, any amount man ata? Bali ang hiling ba? Any Make sure nga amount makasulod na tayo dito sa Any gate. amount tong sa una, second year. Ang second year, ini ang first nato natay minimum ata. Ay, dili Kaya- ka Kaya- na as you wish mo 500. kung sa una. Sa una ba ya is as you wish ba ito? Ang second. Nabi Oo. ang Ang second. Oo. Ano yung second lagi? Wala yung amount. Wala yung amount sa Kung ano second. gusto, sa imuhang nabutan. Ah, sige, ano na lang karon. Look na ito. Pwede man sa Sabi? ibenta. Pwede man sa tutim. Ha? Sa tutim. Oh, pwede Nabi, pa. isang may baso dito na Sudamin eh. din na. Nga daw amount. Mura man ang inalis na ko. Oo, micros daw. Gikuptan man na siya. Okay. Dili. Ah, mali. Oo. Ano di ay? Ah, oo. Micros na siya. Ay, Dahil siya na pagkaito. Okay na na, di man tumuban sa imong Sprite. Gina na kayo. How. Work yung lugar, natulo, nag-microbiology. Ang saon man nato sa Joy? O paggaling ka sa Ayun lang, siya. Pilas? Micro. Kanya, Ito ang naman ano ano rin kayo. Ano na to si Bella? Tulog yun, no? Silang wala. Pwede man pila sa wala. Ipadala lang sa akin sa naka-holbot sa iyaha. Ang iyaha, dapat nasa to ka to mag-land trip. Ah, majority ako sa. Kutuan, si Joy, mag-land trip. Si Ching, Diba, yung Di ba mahulbutan. tayo mag-land trip? Chinga. Dapat di na mahulbutan si Pipo yung si Mariche, kaya di man ka naman uli. Dili, okay naman ipadala naman si Uli. Kasi si Pipo hindi mo uli. Maghandat na pag-thesis. Ay, Basan ba? Wala ka uwi, may gagi yung to kung wala ka uwi. Kay 1 month na akong study. Ha, pila? 1 month. May ano na ang doktor dahil, no?
Kaya na yung doktor, dili mag-Christmas. Siya po sa uno, nagtutut po sa siya. Ay, so, video no. So. Oo ba, na-Christmas ka dili? Oo. Nabisog ka uban. Daghan man taga-dorm, si Van. Mga PhD pa na sila, assuming. Oo, si Van, PhD po to. Pero mga bulan, hindi na ulit. Duha may isa dorm kami. Lubang luto. Oo. Jogging. Jogging. Buli ko ka. Ito mo niya. Kasi dati siya nagluto. Uli ko, kay wala ko ka uli last Christmas. Oh, muli juga sa wow. Wow na wow. Oo. Wow. Eh, bueno, si Birdie. Si Birdie, patay na eh. Patay na si Birdie? Okay, napiyak ka rin. Sige kang Andril. Patay na biyak. Ako ka ba, no? Patay na si Birdie? Patay na siya. Like. Ayaw nga na, namatay na siya. Na-stress na siya eh. Na-stress na to Di siya. ba, gibutan mo sa likod prime mo to eh. Oo, kato sa likod na siya transfer. Lapit sa mga iro na Ay, na-stress. na-stress ko. Okay, sige ko lang iro. Dito siya dapat na-stress. Butong dyan, no? Butong bata. Katong ano, katong May na. suicide. Ala, namatay. Ala nga. Sige, so siya kaulay eh! Ala, sorry, good. Natuloy nga, bird. Nakakita dahil kasi may na. Oo. Kasama siya naman siya puto. Mahal na kayo siya. Tanaw siya puto kay Matmat. Mahal ka Wala yung kuto. Bird, ano? Lagyan sa to. Katong nanguha siya puto kay Matmat. Wala yung koto ba? Katong ulay ko ito nga irap ba? Regulation ba yung trade anak na ako? Matang sa malalap, di ba? Ano man si Sir, oy, di man ko niya kasabot nga no iya man tong gikulong hindi niya maalagaan endangered na. Katong may nanganailan na mo kay naas. Karon pa lugar na namatay na dyan? Nasa sala, bitaw. As in, wala sa hektis dyan. Ambot lang kung nawala na kanundang Pwede nga, higdatan dili siya. ka sa gamay, pabitaw siya. Hindi mo na ko. Naasa sa sala, ano na yung space dito. Oo. Dito siya sa sulod. Mura siya. Maglupad-lupad ako siya. Nasa yung cage. Ay, di. Nasa yung Cage. cage. Oh, naku sa niya yung cage. Sumakal-palupad ba siya? Oo. Sunod ba na siya ako kuhan? Lupad-lupad sa cage. Tapos, Dako nga as cage. in, ana, Dako, gilugar wala cage. ka lugar ang inimpatan. Ano, sa tingalan sa ilang maid. Ano siya. Bye-bye. Inday, bye-bye. Mukha na ang bird. Oo. Nang mulakaw na, nabitaw ka ng sunon, manggod niya ang... Oo, masaya na lugar. Joy. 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 Kung namatay na si Birdie. Wala ko sa number. Sayang nga. Day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, song. Happy birthday, Maso. Yay! Ay, Birthday. birthday ko sa dara kay magmula kang ganda. Nasa hindi daw? Maso. Minsan researcher ninyo mo. Ay, sorry, short. Oh. Wish. Wish ah. Day, Meisu. Oh, ipalabas. Sige na. Palabas ang kape. Char. Wow. So, maoragin niya mo. Uy, I am the Annie. Yes. Kay Ganik, Ganik 3-0 yung ipanit guys. Napasali konting respeto na tito. Balik, balik. Balik. Gani, pila to'y 47. Ang makit
Ano, lain ka. No. 47. Pila ang buffer zone o protected area? Luoy. Please, maluoy ka. Ang area niya is 4,107. 47,000. Wala man ko na ko sa bukid. Wala kasi mong profile dira sa Mount Kitang Lodge Management Plan. 4,107 islands. Si Dondon B, pwede siya, makatakes. Dondon, makatakes. Si Dondon ba, your BF? Aw. Sorry, good. Uy. Lain cake ka. Wala man ko internet sa Mapawa. Kanilang yung i-describe lang na ako siya. Please. Pasensya na sa abala. Hala, okay. Maldeta ba Hana? So yung reaction niya ito yung nagpatabang. Good day, Green Volve. What you have seen is the Mount Kitanglad Range Natural Park. It is located in the southern part of the Philippines in the province of Bukidnon in Mindanao. Right in this area. Good day, Green Volve. What you have seen is the Mount Kitanglad Range Natural Park. It is geographically located in the southernmost part of the Philippines in Mindanao, specifically in the province of Bukidnon. In this area is the proposed Sitio Mapawa in Lantapan, Bukidnon, is one of the upland communities surrounding Mount Kitanglad Range Natural Park. It is predominantly inhabited by indigenous peoples, namely the Talaandig Sige na po, ato dito po eh. Coco! Again, sige again. Ha? Lahat, all together! Sige, all together! Ako kasi ito. Joy!
Natiniil. 1, 2, 3, pause. 1. Ang bride! Dali, dali, open, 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 open.